Ini guys ang nahitabo sa amo ang likod guys Mao ni na nagubaga mga atop aning agianan. Na walay porma guys ang tanawa. Among dirty kitchen dan ha. Guba. Guba among dirty kitchen atop guba. Yung mga kahoy nga bali. Iya guys, dia among pantaw guys. Vloggers ni. Gawas na vlogger. Mao ni ang resulta karon guys pag sa pagkabuntag. Nakadiri sa kusina guys, guba guys. Tanawa ni guys daghang mga bali, mga abukado na takilid. Nawa guys. Amot ang tubig dani gabi Wa na purma. Agamong gate guys, karne. Na karne agamong gate. Are guys, kusina guys. Guba guys. Ana luod sa among porma ani guys. Tanawag mga ares. Ang mga abukado nga putod. Paingon na ba ay mamuwak. Paingon nas 12 guys. Nagbuntag wa sang oras ato na human wen, agbagjo. Grabe guys. Bali ang kuan no. Ano man long? Ano bali, ang kahoy na tagasan alam may dahon. Tumo ito ang gitar to ka. Akan na tiyaw na atop na. Kadto puto na datugan kahoy. Grabe. Parang gajeng kuha na guys. Di basta-basta ning bagjuha. Mga kahoy dari na upaw. Di nalukat nga jubilina ara kadako. Daghan tubig ari ning banaw. Karon pa ni nahitabo dani guys. Grabe no. Tiyaw ba ning ni ikaduhang hitabo sa nitang, bagjong nitang sa unang panahon. Grabe jud. Kinakusgag hangin guys. Parang pagkaupaw sa mga kahoy. Salamat Miss Ginoo pod guys kay okay rami. Tagbabay ni Nelinda guys. Ang silingan daari. Tanawa guys. Nagijang bahay guys. Gidatugan sa kahoy guys. Gupok ijang bahay. Ako. Mga tumbag mga saging. Ginoo. Salamat kay mong giiway sa kadautan. Ang tugas o nagamay ang dahon. Daghan juga adjong mga damage guys. Mga kakahudyan nga puril. Ning lupad am nagikan na. Si may tag-ija dani. Sa kali tag-ija dani. Diyan naman ning abot dari. Grabing hangin no? Kanigikan. Ito, nawa pigatop diri. Sumbali. Daghang bay dato na nga guba. Hala, oy. Grabe, gabanaw ag ubos guys, oy.
Nasa mo guys oh. Purel gud ag kakao. Ngara man kabagag mga sanga ug dahon. Mau gid mi go. Pwede vlog mo to tao. Tanaw na to. Naan sa malig forma dito? Unsa dagko kayo dako puto. Dako pag damage sa to? Arita guys, mabiyo sa taring dapita kay hamong patanawon. O di ay nagbata sa karsada guys. Dakong kahoy yun sa mana. Gilang na guys, oh, saan pag-agi sakdanan aning nagialihan man. Ha? Maglisid pag-agi ag mga sakdanan ron. Waroy biyahe guys. Wa may kuryente, wa may tubig, impas jud man ani guys. Pero pasalamat gihapon Miss Ginoo. Kay bisan sa kadako sa hangin ug uwan guys. Okay rami. Oh, nahayag ganing dapita guys. Ay na baron. Si Gingging guys ang amiga. Geng! Abag-uhon nas kapitan. Kay Nansa na lang ga? Kakao. Buongon. Aman lagi kan, abot na magbuongon dani, mamatay buongon. Haleluya. Nganong labtan matagbuongon dani, imposible. Guys, sarang kahimala. Kaning buongon guys, wala may buongon ani, nganong nanay buongon ani dapita. Hello guys, gihatdan mig buongon dani. Kuyawa oy. Panalanginan ka sa Ginoo. Yung apo, love you ka. Kati love you ka. Guys, naana may buongon. Aning, bay, imbis kayo may buongon. Gihatdan mig buongon sa Bagjo, guys. Guys, Iso dato ka. gihatdan mig buongon sa Bagjo. Pag-ibot mo rin. Gihatdan tag buongon. Nang Lucas dani sa tang tugkaran nga umantay buongon dani. Grabe oy. Nadaot ito ang atop. Agkay nadaot, agkay Edwin. Naa ag atop. Hallelujah. Naa agtumoy na. Agtumoy. Ning saka ag atop kanang nahim ang tumoy Ang sao naman niya. atop sa kilid ma. Naigo sa sangawin. Tuwa man ko buka na mo Edwin. Tugnawa ay gina ako. Katugnaw. Nadaot lagi na. Nagibubaw. Tang-tang. Grabe kayo kanang punuan sa kuan guys. Kaya nga punuan baka na eh. Oh, napagay pagbunga. Parang din na guys, gabawg-bawg lagi na gabi guys. Wa din na ngay ko agdago ng lubiha guys. Wa din na nga tang-tang ng binulig nga lubi guys. Oo. Ala liguna do na no. Maluoy nagbigay nila kuya. Kana na ano man lagi. Di man yung orang kaligon ka di man na ang isang bahay ligon man na isang bahay na ison. Inya mo gilibot ato nilibot ka to. Anak ko lang ng Nelinda. Ano halaan sa may pamayla nang ay Ginoo ko ra tagakan ilang bay. Ma. Natagakan dig bay nila Tilinda ma. Nap, guys, sige pangkuha na ni papag mga kuan. Pa, so sa pa kay gawan.
sa bagyong kuan guys, sa tong bagyo ha. Wala pa kay gawan ta. Sud man ta kay gawan. Ah. Lagi. Ato kagaw kay Pandong. Na guys, ihuwag oh. Nanguan si just mga sanga sa avocado ni guys namo. Sao naman ni ato avocado, butlon. Wala ra wala. Unsa lang matumba. Magaling na matumba sa hangin gabi. Una pa din nga avocado ha guys. Ha? Ay ko kanyo kay magtuon ko dito kusina ni. Gutom. Guys. Majugan ni kay. Okay rami sa bagyo guys. Nangabali lagi amang tanom pero okay ra na kay maulian ra na. Hakti na wag. Wag hakti na kay sayang. Magintay na puro amang gawas guys. Balustrad mo ni pa. Kamusta ato lang? Mangga nila dito bag nakuan. Kamusta na sila? Ina, pandungay mo oh. Buskag ato lang? Sila dito bag pay lang mangga nila. Siya nga manggang Dr. Buak no, dako na robot to. Para. Haba? Okay. Ini. Mag-charge Na ila Dr. Bok na. Hala, alahang kuan eh. Na ilang mangga na. Ah, asa lang ah. Okay. So guys, kikitawag ko sa huwag. Grabe guys. Nanag-um naman po. Niwin, basi naapay bagyo. Naapay bagyo na. Napa? Hallelujah. Saya nga sa kanila kani. Guys. Impas sa gamang atop. I love you. I love you. Hallelujah. Signal guys. Wait guys, tawa guys, signal. Katupad ato sa una. Na guys, isa inon. Malay gasolina ana. Agani siya guys, maamo na siya tabil sa init kani. Ano ni ana nagupos. Signal. Dong agbig pamahaw guys. Ako nakalimot ni guys. Tungod sa Bagyo birthday mayroong Edmond. Alang. Shout out ni Along. Happy birthday to you. Ara ba to? Nagkuman sa classmate. Matang guys, kay birthday mo nilong Edmond. Mabel. Okay ra mo data? Oh, ni bakit pwede to may ila. Asa? Gusto kong bahay.
Ay, dat Sila tinalin ba? nang bakwet. God bless you, day. Hindi nga, day, mabil, guys. Di, suro yan, tikin na hadukan. Haman. Arang nagalag mo ba? Natubahan nag-ibay ni, lang, Kinsa mang bahay nang agaba, day. kuan. Katong na yan, Nailinda, katutuan na kita na ko ato gidatugan diyang bahay. Madugan ni silong runi kay diyang gikuan. Silian pa ning apel. Nag-Facebook ko, niya ako nga nabasahan. Matang giingnan sila. Maadu yung taon. Di pa ka pupukakuan. Lupat ako. Kamusta? Panabang sa inahan sa kanunay. Ha? Agatong sa likod? Hulo saya nga. Di ama gatakilid. Nagtakilid, aga mga abukado Amin mo mga bata. Upaw tanan. Kasama ni silang ma'am. Kamusta man niyo to, ma'am? Ang mga kahoy nga bali. Purot lagi ta ni ron buhol. Grabe din ko mara ko segunda si Yolanda. Hi Edmond, happy birthday! Bagjo, isang birthday guys. Hello, happy birthday.